Ayat na nagpus ko na kasi maagubo ko ya. Bato blagam. Okay. Oh, kita na gato na bati ni Brad. Alasam kami na kita niya, abos na. Madimikal kang gamin unay dyan. Yan guys, dagalalat ito. Abuos. Itlog abuos. Oh. Ok na. Kado. Hop. Magbasik mahit. Nakadawot na itlog na na eh. Oo, agad ko na. Darakal pa na eh. Pero Nagadiji na eh. Tikwada na eh. Balay da. Sino si Jin? Aji na eh. Daji nga ito ngayon na eh. Nagdakal. Nagdurduran. Nakaw! Nakasikeg tawes. Matigar na ipataw ko. Ricky. Tudunag dadakal. Apa dah? Aja do aja eh. Oh, kumab na kadwa ta. Sinalay lagi na tawas. Hindi tawes. Ano na may durduratan mapan? Ada, apa na yapon? Kinakadwa ayo tado. Ado matinag na eh. Pelanggaan ako maa. Yan, nagkadunay. Nagkadukargaan na lang. Kakaro di na anak tatay ah. Tututin ba? Para na puno ataw. Ano ni? Dadaktul pa yun eh. Tulungan ka na. Napanda pa isiguto. Ano di na anak tatay. Apa na? Gina. Dadaktul na. Laus. Apa na? Nayon. Wala yan ka na, tala yan mga. Nay, dadaktul. Dapat abuyog na nay. Wala ka na, diyan nagkakaroon tayo lubar mo na. Nay! Nagado nay. Nay, dadaktul. Apa nagbabasik ginalang tatay? Pinaw diyan natin tumawag din eh, palagi yan. Turid na yung kulay. Oh, pap. Yan na siya kay. Nadagsin na tayo ang pilkon. Nay, Nagsigan na. pisada pa yun Nay, pisada pa yun. Ay, mas nga ito yun. Dakdakul pa ka na. Nay, tinag na Nay. Tago doon nay. Nay, tinagal. Nay, sayang. Hindi na tayo kulay. Nay, ah. Ay! Nagsikig ka sa palat. Kwa? Simba. Ata. Isiro na pang turturong ko ah. Nay, sayang. Ipaw number. Oh, tapos ko si para tug na. Dadaktul pa yun eh. Dito. Kahit dapat pukot mo. Ayat na tapos ko na kasi maagubo ko ya. Nagado nay. Bato blagam. Okay. Ay! Uy.
set ano eh? Ito, upay na yan. Doon na eh. So, Ah, doon eh. Ha? Dakal. Sabi ko sirupay. Bapak, custom na tayo. madang ulam na. Kadamatan natin ang mundo. Naglinis na. Katong kaya bantarabaw pa lang asa Hindi masabi ko lang amin ata ha. Madai katong pala bantarabaw na ata gitin tabus na. May tatanay madoble no ka. Ate pala katong bantarabaw na kel. Ang kulay dyan yung nag... Puri ang kagikatan ni. Basta. Dumkutan niya ba? Basta mo may atin ha. Ay, mas dito. Gatos, gatos na yun. Dapat matabos na. Hindi gusto nag Dugyong pa ka, permi na. katong lang Nakanin na aja ang buos. Tani. Bawa dagi tayo. Uy, Nagamin na yung... Datong pa mo kulat. Kamit. Oo, kita mo na. Gato na bati ni Brad. Alasam kami na kita niya, abos na. Madimikal kang gamin muna dyan. Tayo suwi yun yung pagpupin. Kamu tikal kag dati ko ya. uy! Dugyong pa yung natawa. Kabati kaya buso tiwan ay. Sa YouTube yung sitam. Ay, linis pa ako yung natakakuha din mo ni. Madaki kita man bantarabaw na ata oy. Katip na dyan na pa ulam mo. Sana ni tatay sana nakista. Super tayo. Pero saan ko talaga nag-graman custom eh. Kaya, Ha? Damag kape na na eh. Oh, Justina talaga. Mga ah. Badingan na Kaya, Yung masa ha. badingan na bitta badingan na bitta di ko na ta Sagayad na. kami ni Na gisada kilang luto na. Lambong sana. Wah. dapat sa bawo mo sa bawo mo luto ah Dito. Yung sasabawan niya kami na ato. sa bawo pa may no tatuwet no maka nagturduran daw ko do kaon Panglaon. Rama naman Tanong niyo mag beng. Inutin niyo. 75. Ma? Manlay na. Ay, gimas na.